natirahan jud ko gabi ni Brad ba nya. Si gitsatan ko ba nga mare usa ka sa mag-share. Then ako wala na ko daghang istorya ba na anak ko. Okay Brad. Wala na ni reply din ko ba din ko. Lord, wala man ko kabalo nga unsay akong i-share. Wala ko magsagilig sa akong kaugalingon, Lord. Di ko nga angayan nga mabalaka kay ikaw may akong gisaligan. Then naapa yun ang duha nako ni dulog. Agiring ko kene karne. Kene karne nya. While yun nga nag-ask ko ni Lord ba nga, Lord, nya na distracted kay si Kili kay usigo naman ko niya kay matuman siya. Kanang yan naman kong usigon. Ko Lord, ikaw gyud kanang mamuhat ba? Ikaw may akong pamaba karon. Og mga adlaw kay wala jud ko kabalo. Unsay akong share pero si Lord ba kay nag-remind gyud siya sa matag usa ba? About jud sa kabalaka ba? Kay matag usa na to. Bisan Kristohanon ta. Moabot gyud ang time nga ang kabalaka ba? Dili gusto si Lord nga magpabilin ta anang kabalaka. Gusto ni Lord ba nga dili ta ma-focus sa atong kabalaka kundi siya atong fokusan mga igsoon. Kay natural na ng kabalaka mga igsoon na adyo karang kabalaka ba? Labi na sa mga ginikanan. Matag tao na adyo kabalaka pero gusto si Lord ba nga musalig ta diha kaniya. Nga atong kabalaka ba atong itugyan sa Ginoo ba? Ang atong kabalaka. Iya kong gidalagi gibalik gi-remind ko niya. Iya kong gibalik sa Mateo 25. Kaning Mateo 25 ningon siya tungod ni siya 24-25 6-24-25 ni sa dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa og ang usa iyang higugmaon og unungan niya og ang usa iyang tamayon dili kamo makapaulipon sa Dios og sa salapi. Tinuod jud tinuod jud mga igsoon nga dili gyud pwede nga ining kalibutan nga atong agalon duha ka buok ba kay sa diha manggod labi na gyud sa naay mga trabaho. Gusto gyud ni Lord nga siya mo'y mauna. Gusto ni Lord nga siya mauna ba nga dili ta magpaulipon ba. Gusto ni Lord nga siya mo'y mauna bisan sa atong trabaho ba. Gusto ni Lord nga siya mo'y unahon. Dili ta magpadala sa atong gibati bang mga kabalaka. Kay natural ra gyud na ang kabalaka mga igsoon bisan sa Kristohanon og mas luoy tong dili Kristohanon nga naay kabalaka. Kay makapokus na lang gyud silang kabalaka. Pero kita nga Kristohanon dili ta angay mabalaka kay ang atong Dios gamhanan. Hari sa tanang hari siya mo'y kanang tanan. Ningon sa diri nga tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka sa unsay inyong kanon o imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kay sa pagkaon og ang lawas og biste. Mas bililhon kay atong lawas mga igsoon kay sa atong gipang suot. Kay sa dihang ato ding ti kuan ba atong ibutang gyud sa atong kasing-kasing ba. Nga dili ta magunahan na hunaan unsay atong kanon. Ang atong hunaon ba nga importante gyud ba kay ang pagkaon sa kalibutan lumalabay ra na mga igsoon. Gusto sa Ginoo ba nga atong tinguhaon mas mabalaka ta kung dili ta kakaon sa pulong sa Ginoo. Mas mabalaka ta kung dili ta kainom sa tubig nga mao ang balaang espiritu mga igsoon. Magunsa man ang kabalaka ning kalibutan sometimes manggod mga igsoon nga sa diha nga naatay kabalaka mga igsoon dili ta kaduol sa Ginoo. Kay gusto gyud ni Lord nga mahipagawas ta sa kuan ba kabalaka ba? Mahimo tang gawas nun sa kabalaka kay sometimes manggod mga igsoon naatay kabalaka makapokus lang ta imbes dito ta kang Kristo mo focus na Lord. Na ako'y kabalaka ani gusto din ni Lord ba nga atong isubmitar sa iya unsay atong nasa unsay atong gikabalakan. Gusto din ni Lord ba nga atong isulti niya nga dili man gud na surprise si Lord nga Lord naabi ako ani. Dili gyud na ma-surprise si Lord ha? Dili gyud na mingon si Lord kay
wala pa na nimo gibungat sa imong baba mga igsoon, nakabalo na siya o sa imong gikinahanglan. Amen. Wala pa na nimo gibungat, gihuna-una pa lang na nimo nga wala man day koy. Sometimes pang sa ato nga mabalaka ta abot sa pagkaon. Dili man ayong kabalakan kay di man ta mamatay di ta kakaon. Ang atong kabalakan nga ang pulong sa Ginoo di ta kakaon. Mamatay atong kalag, tambok atong lawas pero atong kalag liwang. Mo na kanang si Lord ba gusto siya nga makaton kita pagsalig dai sa Ginoo mga igsoon. Nga mosalig ta niya ba kay usahay manggod mga igsoon nga naata sa kabalaka ba. Dili ta maghuna-una nga. Dili ta maghuna-una nga. Ni Lord ba kay ngano man nakapokus ta sa atong kabalaka. Nakapokus ta nga ugma mo eskwela akong anak walay balon. Ugma kay murag among bugas gamay na lang jud kaayon eh. Dili day ta angayan mga balaka anak mga igsuon. Kay gusto ni Lord day nga unsa day wala nato ba unsa day wala nato ba nga makaton ta mo salig sa Ginoo. Nga muduol ta sa Ginoo nga Lord, naa day ko ani Lord. Kay gusto gud ni Lord ba nga mahimo kitang gawas nun kay niingon siya sa Pilipos 4:6 ug 7. Niingon siya, ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayoa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Og ang kalinaw sa Dios dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing og huna-huna diya sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. No, klaro ka ang pulong sa Ginoo ba nga dili day ta mabalaka bisan unsa, kundili atong pangayoon sa Ginoo. Atong pangayoon sa Ginoo ba? Gusto ni Lord ba nga makaton ta physical man og spiritual ba? Makaton ta nga muduol sa Ginoo ba? Muduol sa Ginoo ba nga ato din pangayoon sa Ginoo. Ato din kanang pangayoon sa Ginoo nga Lord. Na ako ani Lord, na ako'y kaluyahon ani. Dili lamang gud sa physical ang atong pag-alagad sa Ginoo. Dili lang gyud mahitungod sa physical mga igsoon. That's true. Kundi ang tuyo gyud ni Lord ba? Espirituhanon gyud nga makaton gyud ta nga mosalig diha sa Ginoo. Dili ka nang iniingon siya nga og ang kalinaw sa Dios dili matugkad. Meaning og muduol na natay kabalaka ba? Natay problema muduol ta sa Ginoo. Ang si Lord ray maghatag natong kalinaw. Kay og dili ta mo subitan sa Ginoo, dili ta muduol sa Ginoo. Magpabilin gyud ang kagubot sa imong una-una. Magpabilin ang kanang kagubot sa imong una-una ba? Pero sa diha-dihang atong subitar sa Ginoo ba? Sa tibok natong kasing-kasing kay tibok natong panghuna-una ba? Kay si Lord na di ay mamuhat. Dili na ta nga mangugat ba nga ug ato lang kaugalingon mga igsoon. Wala jay mahitabo. Wala jay mahitabo. Mao gyud gusto sa Ginoo ba nga makaton ta pagsalig niya nga muduol ta bisan sa sitwasyon man, maayo man og sa dili. Gusto ni Lord nga muduol gyud ta sa Ginoo. Nga makaton ta, Lord, wala man day koy bugas pero salamat Lord. Nga wala koy bugas. Lord, wala koy kwarta Lord. Pero salamat Lord kay wala koy kwarta. Pasalamatan day dili day ta magpasalamat nga unsa mga butang nga niabot sa tong kinabuhi. Moray atong pasalamatan sa Ginoo. Gusto day si Lord nga bad things o maayo nga mga butang nga nadawat nato ato gyud ang pasalamatan ang Ginoo. Maoy gusto sa Ginoo nga makaton kita pag dol sometimes man sa ato ba kay labi nag kanang naa kita sa sitwasyon nga dili ra gyud ta kabalaka ba kay atong idot atong kaugalingon nga naamang ko ani magpa kanang ang gusto din sa Ginoo ba bisan sa atong sitwasyon ba nga muduol day ta niya magpaubos ta. Gusto ni Lord ba nga naatay kasing-kasing nga mapainobsanon kay alkansi man ta. Naapatay giagian, di pa ta muduol sa Ginoo. Perting kansiha mga igsoon. Perting ikaw gi alkansi, ang yawa gakatawa. Idula-dulaan imong panghuna-una naadjud ko ani. Dili gyud ako ni buhian. Pero si Lord naghatag og opportunity sa ato nga muduol niya. Muduol ta sa Ginoo nga Lord, na ako'y panghuna-una ingani Lord. Lord, wala ko'y pagsalig nimo Lord. Pero gusto gyud ni Lord ba bisan kanang transparent ta ba unsay nasa atong kasing-kasing. Nganang nasa atong kasing-kasing kay si Lord dili man mingon nga one day ka pagsalig nako pahawa diha. Pero sa diha di ay mga igsoon sa atong sitwasyon sa diha nga muduol ta sa Ginoo. Ang Ginoo
nagpalakpak sa kalipay mga igsoon. Naana si Lord nga, wow, akong anak bisan sa tanan niyang giagyan pero naapag yun siya pagduol sa ako Kada siya kasalig sa iyang kagalingon. Kaya sa diha manggod nga magsaligta sa katong kaugalingon mga igsoon, ang tawag ana, garboso. Garboso kay ang Ginoo, dili na mo takpang nimo, ug dili ka musulti niya. Unsa pagtabang sa Ginoo nga wala man ka musulti niya, dili pud siya surprise nga kani wala niya wala dili man surprise nga si Lord dili gyud makabalo. Kay maskin sa si Lord nakabalo gyud mga igsoon. Hapit na ko. Panaltihan 3:5. Paltiyon 3, versikulo 5, salig sa Ginoo sa bug-os mang kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Klaro ka ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga mosalig ta sa Ginoo sa bugos dinatong kasing-kasing. Ayaw gyud pagsalig sa imong kaalam. Kay ang atong kaalam mga igsoon limitado gyud mga igsoon. Pero sa Ginoo unlimited. Unlimited ang kaalam sa Ginoo, gikan gyud sa Ginoo mga igsoon. Ang atong kaalam pwede karon nga atong kaalam nang hinobra pagkaugma, wala na. Pero ang kaalam nga gikan sa Ginoo mga igsoon. Hangtod yun na sa hangturan mga igsoon. Ang kaalam dili gyud na mawala kung ang kaalam sa Ginoo. Mo nang dili ta magsali, ang ingon sa Ginoo nga ayaw ka mo pagsalig salig sa Ginoo sa bug-os niyong kasing-kasing. Gusto gyud ni nga kat-on gyud ta nga mosalig sa Ginoo. Kay usahay mga igsoon labi kanang naay time nga natay kabalaka imbis mo duol ta sa Ginoo na focus na noon ta sa atong kaugalingon. Unsa pagpanglihok sa Ginoo kung magsalig ta sa atong kaugalingon. Dili ginamo tabang ang Ginoo kay maya naman ang Ginoo ay kaya ra niya kay chill raman kay siya murag kaya ra gyud niya. Dili ginamo tabang ang Ginoo. Kinahanglan kita hanglan nga kita may muduol sa Ginoo kay kita may naigikinahanglan. Kita may naigikinahanglan sa Ginoo, kita may muduol dili kay usahay man gud. Kabalo mo nga nganong gina-share nako ni kay ang inyong naagian po nako mga igsoon. Basin makaingon mo nga full time na siya, wala man siya anak. Kanang naagian yung kabalaka, naagian ako ng mga igsoon. Sa dihang ka full time ko mga igsoon, ni ana jud ko ni Lord. Lord, ug mahurot ni akong kwarta. Wala ko'y trabaho, ikaw nay bahala. Pero sa akong panghuna-una mga igsoon, wala ba ako salig sa Ginoo? Sa bago kong ka full time, wala jud ko salig sa Ginoo. Mana ko sayon jud kay pag-ingon nga Lord, ni salig ko nimo. Perting sayo na mga igsoon. How much more sa imong kasing-kasing tinuod ba? Na kay naagian gid ako ng mga igsoon. Sa dihang ka full time ko mga igsoon nga, Lord, ni ana jud ko, Lord, akong isurrender akong kinabuhi nimo. Kaning akong kwarta nga dala, Lord, ug mahurot ni. Dili po ko nimo pasagdan kay nangalagad man ko nimo. Mo na gibuhian akong istorya mga igsoon, pero abot yung time wala naman koy pamiliti ani. Wala naman koy ipalit ani kuan. Oh. Wa na. Imbes dito bitaw sa Ginoo mo dool, nakapokus ko sa akong kaugalingon. Nakapokus ko sa akong kaugalingon nga. Hoy, mura na lang ko kanang ulo jud gakamang ba? Di na mo dool sa Ginoo. Imbes mo dool ko sa Ginoo, Lord, wala na jud ko ani, Lord. Unsa paghatag sa Ginoo? Dili gitaw day mo dool sa Ginoo, mangayo. Kinahanglan gitagaan baba, ibukag gyud mo pangayo sa Ginoo. Kanang diha pod nganong gina-share nako ni kay na-overcome nako mga igsoon. Sa dihang nisali ko sa Ginoo, moadto ko intern bisag wala ko akong kwarta. Dili nakaabot anang kuana. Lord, walay makababag na akong maadto ko intern. Magbaklay da ko naman ko tel gaghatag nimo. Kanang magbaklay ko mga igsoon. Usahay shortcut ko. Turno og galas. Di na ko mapitog istaka kay munag paminaw nako layo. Bago kong kay kaning kuan pa kay usahay ang atong kwarta nakuha na tong kuan. Oh. Magbaklay ko ni kanang magbaklay ko. Diha ginoon ko moduol sa Ginoo. Kanang magbaklay ko mas niduktot ko sa Ginoo, Lord, nakabalaw ka nga akong bulsa way sulod. Akong kwarta padulong ra gyud uli mo ning ako ning gibaklay, Lord. Pero Lord, og kuhaan ko nimo kusog aning tunga sa aning daplen sa kalsada ang galakaw ko. Wala ko'y mahimo kay ikaw tagya sa akong kusog. Pero praise the Lord mga igsoon. Naabot ko galas. Karon bitaw mga igsoon nga na-overcome nako. Kanang istaka og turno. Kusina ra na nako. Kusina ra na nako.
Ako na nang magtangsa ko ana gikan inigdaog nako inig sira sakit magtangsa ko ana. Inikuli. Magbaklay ra pud ko. Naanan nako mingos lang murag nagbaklay ra ka mother baklay ra kay kanang turnog istaka. Kusina ra na nako. Moan ako pero una gid akong gipasalamatan sa ang Ginoo. Kasi kahatag nako kusog. Kay dili gyud ako kaya nga mabaklig ako ra usa. Makahanap ko nga, Lord, mura man pud ko bisag gabaklay ko, Lord, mura man kog naisakyanan. Kay tanaw dito kay may tonsils ba butag wala tay tanaw. Mura kog nahimong driver sa akong kaugalingon. Oh. Grabe kay ba? Pero mo nang gina-share bitaw nako kay na-overcome gid ako mga igsoon. No, kay wala kay dili salig og tao mga igsoon kay musalig tag tao siya pod wala. Nangangamong duha. Mo nang gusto ni Lord nga dito mo katon pagsalig niya. Kay matinudan naman si Lord. Ako ni dali kay duhan lang ko verse. Unsa man to? Ay. Yung mga post God. There is a John 14:27. 27. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw ka mo kabalaka og ayaw ka hadlok. Amen. Klaro kay pulong sa Ginoo nga ayaw ang kalinaw akong ibilin kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw ka mo kabalaka og ayaw ka hadlok. Nya usahay nun mga igsoon. Klaro kay pulong sa Ginoo ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Usahay ang atong panghuna-una gubot kay sa tanang gubot. Gubot pa sa lukot nga naman. Kay nalukot man. Ningon siya nga. Kay ingon siya nga ang kalinaw nga dili sama sa kalibutan ihatag ko kaninyo. Klaro kay pulong sa Ginoo ba? Usahay. Dili ta makatukay. Nga naman ang atong pangunauna way kalinaw. Inyo man kilukot wala man ninyo ipagawas nga. Inyo man bibibiba nga. Diyan ang kahatag utaguan sa ka kay murag nindot man kayo. Imion kaning kalinaw ba? Dili man na mula yasok tinan mo hingin lanoy. Gitagatag authority sa Ginoo para makabuntog unsay buhat sa kaaway. Mo nang atong asa nang ton wala mo nang atong gamiton ba ni ana ka sa ayaw ka mo kabalaka ug ayaw kahadlok. Usahay mga igsoon og nanay tay kabalaka naguban pong kahadlok. Naguban kahadlok mas ang imong kabalaka mas kusog pa imong kahadlok mga igsoon. Mo nang ang kanang duha og magkuyog na mga igsoon og kanang duha magkuyog kabalaka kahadlok mga igsoon. Og wala kay pagduol sa Ginoo mga igsoon dili gid na nimo ma-overcome mga igsoon og imo lang kaugalingon. Mabugatan na lang ka. Ang imong panghuna-una gupot na kay mga igsoon pero atong tuhuan nga mosalig ta sa Ginoo nga moduol ta sa Ginoo. Nga Lord, kaning akong kahadlok Lord, tangtangan ni. Nahadlok pa ka wa pa kay pagduol sa Ginoo, samot jud ka. Samot jud ka kahadlok mga igsoon. Mo nang si Lord nagatudlo sa ato ang matag usa ba. Dili lang apil ko. Nga moduol sa Ginoo nga kay sauna man gud mga igsoon, nadyo koy kahadlok. Nadyo koy kanang kahadlok kabalak. Naman koy anak den, unsaon man totoo akong anak den didto. Pero mangita man tog mama den wala po koy ihatag. Pero akong giingnan ang Ginoo, Lord, nangalagad ko nimo. Ikaw mo'y atiman sa akong anak. Giingnan ako si Lord, naaman ko diri Lord. Di man mo po imong kamot nga di kabot sa akong anak. Ikaw may magatiman sa akong anak Lord. Kay naaman kun mo kaning akong kahadlok Lord. Ako ning isurrender nimo. Kani akong kahadlok. Usa-usahay man gud mga igsoon nga atong kahadlok. Mas di pa ta mahadlok sa ungo kay dili pa ta mahadlok sa ungo. Mas mahadlok pa ta sa atong kabalaka. Asa man mo ana nga mahadlok pa tong dili mahadlok ko tong ungo nya sa iyong kabalaka. Submit to God. Pero si Lord nagsaad man gud siya nga ayaw ka mo kabalaka. Ningon sa 1 Peter 5:7. Itugyan ninyo ang tanan ninyong kabalaka kay ako
magatiman kaninyo. Na sana sa Ginoo nga itugan. Problema na to kay di nato itugan Lord, ako ara na akong problema kay kaya na ko ni. Sa diha di ay nga natay problema mga igsoon, ingon si Lord itugan ninyo ang tanan yung kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Moana dita Lord na ako'y kabalaka Lord. Na ako'y estudyante Lord. Ato ding hingin lang tanan, nang hingan lang tanan ba tubangan ni Lord. Nga Lord, wala na ko'y kwarta Lord, wa ko'y pamilite. May si Lord nga pagbaklay. Ayaw po kuging na nga mga dili ko Lord ay kay kapoy ko. Ang gusto gyud ay sa Ginoo nga naatay pagpaubos sa Ginoo. Nga musalig ta sa Ginoo ba sa tibok na tong kasing-kasing. Kay usahay man ko pangigsoon. Sama sa kong ingon kanya nga og natay ka ng kabalaka. Natay ka ng kabalaka ba kay makapokus din ta sa tong kabalaka. Imbes dito ta ni Lord nga mo focus. Kay og makatutok makapokus ta sa atong kabalaka mga problema mga igsoon. Dili kita mahimong gawas nun. Dili kita mahimong gawas nun. Inig atubang nimo sa amin di wa kay pagsumitar sa Ginoo. Wa paron ta ka. Nya kahuna-una man ka sa imong problema nangutkot sa imong ulo. Naunsa naman eh. Mura na nung kagabat. Pero grabe kay si Lord. Kay ang kanang mga pagsulay gialaw ra gyud na sa Ginoo. Kay diha gyud na makita sa Ginoo nga musalig pa ba gyud ako ning bayhanan ni nga. Musalig pa ba gyud ako ning bayhanan ni nga. Ako naman ning kuan kani ako ni siyang sulayan ani. Dili man musulay ang Ginoo nga. Di man mo alaw si Ginoo ang Ginoo dili gyud mo kaya. Bukto pa mo dili mo kaya no. Mo nang si Lord gusto gyud ni Lord ba nga makaton kita nga mosalig diha sa Ginoo. Bisan day nga unsay ang importante gyud mga igsoon nga mosalig ta sa Ginoo. Bahin sa atong espirituhanon nga kinabuhi ba. Nga mo ingon ta Lord, nagkinahanglan ko aning diring dapita Lord. Murag kani akong intimacy nimo murag takilid pa ni. Na di hapit na ni malunod Lord, tabangi ko ani. Kay og kana di atong ginaagian bitaw nga atong ako kuhon nga sa atong kaugalingon wala tay pagpakitabang sa dili gid nimo ka mga igsoon. Dili pud mutabang si Holy Spirit ug wala kay pagsubitar. Wala kay pagduol sa iya ha. Kanang sa ato ba kay kinahanglan gyud nga kita may naigi kinahanglan, kita may ginaagian. Gusto ni Lord nga kita may muduol nga mapainubsanon. Nga makigrelasyon. Kay unsay ingon ni Lord sa Mateo 6, asa ta? Katong unaha pag pangita ang gingirian sa Ginoo kay ang tanan igadugang ra niya. Oh. Promise na sa Ginoo mga igsoon. Kinahanglan inig deklara po na nimo. Tuhan po na nimo na po kay action ba nga. Lord, nagaingon ka. Ingon naman ka Lord nga mao ni. Imo kasing-kasing mga igsoon, layo kay mga igsoon, dili gid na nimo madawat. Kaya ang ipangita sa Ginoo pagsalig man og pagtuo. Mao na ipangita sa Ginoo. Mao ra to, God bless you all.